soon ang ato mga pagbasa karon. Sumpay kini sa mga pagbasa sa miaging Domingo. Kung nakahinomdom kamo diha sa diin si Jesus, kahibulungan kaayo nga iyang gidayig ang usa ka piniyalan nga nanikas sa iyang agalon. Dihang taktako na siya sa iyang trabaho. Ang iyang pagkamaantigo o kaabtik sa pagpangitag pamaagi aron maluwas siya unya sa iyang kahimtang kung wala na siya'y trabaho, mao ang gidayeg ni Jesus. O ingon usab ni ini mga igsuon ang gipaabot sa Dios sa tagsa-tagsa kanato, labi na gayo diha sa atong pagsinakaysikay mahitungod sa atong kalagnon nga kinabuhi. Nga unta atong gamiton sa inantigo nga buhat, dili lang ang atong kalibutanhon nga panginahanglan, kundi labaw sa tanan ang atong kalagnon nga panayanglan. Nga unta ato gayon una-hunaon pag-una ang ato nga kalagnon nga kinabuhi kaysa atong kalibutanon nga kinabuhi. Ug mao kini karon ang mensahe, ug dili lang ang mensahe kundi ang hagit sa atong pagbasa nining atong nadungog karon. Sa diin, nagpadayag ka nato kung unsa ang sangputan kung dili kita abtik o maantigo sa pagpatigayon sa mga gasa nga gihatag sa Dios kanato. Diha sa atong unang pagbasa gikan sa libro ni Propeta Amos, atong nadungog ang Ginoo ng himaraot sa mga dagkong mga tao sa Israel, sa ilang mga pangulo nga mauunta ang dangpanan sa mga kabos. Sila unta ang ila nga maadtuan sa ilang kawadon. Apan, unsa ilang gibuhat. Nagpatuyang no hinuon sila sa pagpuyo sa kinabuhing haruhay, nga wala gani sila'y pagpakabana sa mga tao nga anaa silang palibot nga nag-antos sa kawadon sa kinabuhi. O sa katapusan, ang Ginoo mangayo og husay kung giunsa nila gipatigayon ang grasya nga gihatag sa Dios kanila. Ug mao kini karon ang hitabo sa atong nadungog sa Ebanghelyo, ang istorya bahin sa usa ka dato o usa ka pobre nga si Lazaro. Ang dato nagpuyo sa haruhay kaayo nga kinabuhi, samtang si Lazaro in town nga anaalang gani sa pultahan niya nga nagulat nga ana ay mumho nga matagak sa lamisa ron siya makakaon. Apan wala gayod siya pagatagda ni ining dato. Ug sa katapusan namatay si Lazaro. Ug unya namatay usab ang dato. Si Lazaro malipayo na dito sa kiliran ni Abraham, samtang ang dato nag-antos sa tumang kasakit. O gani, nagpakiluoy siya kang Abraham sa pagtunlo sa tudlo ni Lazaro sa tubig, aron lang pabugnawon ang iyang dila tungod sa kainit sa kaayo, tungod sa kainit sa kalayo sa iyang nahimtang. Apan giingnan siyang Abraham
nga dili gayod kini mahitabo. Mga igsoon, kini usa kadako kaayo nga pagpasidaan. Dili lang sa katawhan na namati ni Jesus, kundi li usab kanato. A strong warning. Dili kini usa ka panghadlok o panghulga kung unsa ang tinuray nga madangatan nato. Kung dili kita makamao nga magpakabana sa atong isig kataw, labi na gayod kadto mga kabus. O kung ang ato ragyod nga kaugalingon nga kaayuhan ang atong gitanaw. Hinumdumi maigsuon ang dato nagpakiluoy kang Abraham. Miingon siya ipadala si Lazaro sa ilang balay. Kay aduna pa siya'y mga magsuon nga atuwa dito. Nga unta sila mapasidadaan aron dili sila maabot sa iyang kahimtang. Apan si Abraham miingon, atua na si Moises o mga propeta. Ang buot ipasabot ni ini mga igsuon. Ang igsuon nga gipasabot sa dato, mao kita. Ang tagsa kanato. Kung inyo namatngunan, ang pobre adunay pangalan si Lazaro. Ang dato walay pangalan nga gihatag. Kay kung atong hunahunaon mga igsuon, kitang tanan adunahan, kitang tanan gitagaan sa daghan kaayong grasya sa Dios. Kung kitang tanan mga igsuon ni ining dato, o kini usa kadakong pagpasidaan kanato nga dili lang sa makausa, makaduha, kundi siguro makadaghan sa higayon nga ang Diyos nagpasidaan kanato sa lain-lain nga mga tao nga iyang gipadala ug sa mga lain-lain mga paagi. A number of times God has given us a warning. Every time kita nga nagasimba, namati sa pulong sa Diyos, kini usa ka panawagan. Hinaut unta mga igsuon nga dili kita magpakabuta bungol sa pulong sa Diyos nga atong nabati. Nga dili unta nato patig-ahon ang atong kasing-kasing kung ugaling nakadungog kita sa iyang mga pasidaan. Timan-an nato mga igsuon nga ang pagmahay ug ang pagbasol anaa sa katapusan. Kung nasayod pa lang ang dato nga mao kana ang iyang maabtan, siguro iya nagayud nga gidapit si Lazaro sa iyang pagkaon. Wala yut siguro niya pasagdi si Lazaro. Apan ang iyang gihunahuna ang iyang kaugalingon. Mga igsuon, dili kita maghunahuna nga mga dato daotan ug ang mga pobre mauragyod ang maluwas. Absolutely no. Dili gayud kana tinuod. Madato ka man o mapobre, kitang tanan gitawag sa Dios ngadto sa iyang kamayaan. Ang dako lang nga pangutana mao kini. Magpakabana ba kita? Mutagad ba kita? O magpaambit ba kita sa unsa man nga mga blessing nga atong nadawat sa Dios ngadto sa atong isig katao na binagayod kato ng inahanglan? Siguro not necessarily financial things, material things. Ang atong panahon, ang atong paghigugma, ang atong pagpasaylo, this is more than the things nga gusto nga sa Ginoo nga atong ipaambit sa atong mga igsuon.
O kinumdumi, adunay ginaingon, nga walay tao nga dato kaayo, nga wala siya manginahanglan sa uban. Ug walay usay tao nga pobre kaayo, nga wala siya'y ikpaambit sa uban. Each one need each other. Hinaut-unta mga igsuon, nga dili kita magdinaw sa gasa o sa grasya na atong naudawat sa Diyos. Kay maura ba yun kini ang sukdanan sa Ginoo haron kita makasulod diya sa iyang gingharian. Kita gitagaan sa Diyos, freely given, o kini ato usab kini ihatag ngadto sa uban. Kung inyong nahinduman, mao kini siya ang tema sa atong 500 years of Christianity celebration, that you are gifted to give. Hinaot nga magpakabana kita sa atong mga igsuon. Palihog manindo. Karon atong ipadayag